Welcome once again sa tanang mga suking tigpaminaw, lokop kabisayaan, kamindanawan, sa ating mga kapatid sa Luzon. Magandang umaga sa inyong lahat. To all the friends, brothers, and sisters outside the country, following the revelations of the angels of supreme light. Once again, my warmest regards to all of you, and I am always hoping that you are doing well and everything is going fine over there. Ugaban karon sa ako ang mga kaubanan, kamaturang Ruslan Hearns o kamaturang Elisir Barakit. Ako mingon nga mayong sayong kabuntagon kanatong tanan. Paspas ang bulog sa panahon, nga mianod sa kutay sa mga seglo, padulong sa katumanan sa mga damgo, mga pulong buhing mithi sa nanglabay ng mga maestro. Mga higala, maayong buntag, Lokop, Luzon, Visayas, ug Mindanao, sa lain-laing suok sa kalibutan, kutob sa mabot ni atong Sibya, atong mga suking tigpaminaw diha sa Caraatan, Carcar, maayong buntag usab, and to all our friends, brothers, and sisters around the globe watching through live streaming broadcast, welcome once again on this another episode on Waking Up to the Truth. Good morning! Maayong buntag sa atong suking tigpaminaw, kutob sa mabot ni atong Sibya, Lokop, Visayas ug Mindanao, ug mga kapatid sa Luzon watching us through internet, live streaming. Maayong buntag kanyong tanan, mga panghinaot nga naa kamong tanan sa kapiskay sa lawas. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Kini matawag sa 232-5196. 232-5196 alang sa inyong reservation. O kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Okay, unya ang atong mga kaigaigsunan, daghan mga kaiigsunan na karon nga nakadawat sa bendisyon sa makagagahom pinaagi sa Divine Healing Transmission ining mga manlunda sa kahayag. Mao na nga dako pod ang atong pasalamat nga sa matag karon og unya gibuligan sa labawang makagagahom kining ato ang pagparambal pinagi sa gahom sa kahitasan. Mao ni siyang klase sa pagparambal nga ang gahom sa kinayahan mo ay magaluwas sa ato ang mga balatian, mao ay magaayo sa atong balatian. Mana nga by nature itself, it is God's very own physician. Maning ang gahom sa kinaiyahan makaayo. Mao nga ang misteryo sa kinabuhi kanunay nalambigit sa ato ang kinaiyahan. Morning mensahe karon sa mga malunda sa kahayag, ang pagkaamgo sa mga katawhan ngadto sa tinuod nga gugma sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Mao ni sa mga pagtulon-ang pang-espiritual sa tanang mga katawhan nga nangita og kamatuoran. Ang usa ka dakong pangutana ug unsa may atong kahiusahan ngadto gyud sa tinuod nga kamatuoran. Muning ang pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag sama sa adlaw nga ang adlaw wala nagapili og kinsay iyang hatagan og hayag kundi ang tanang mga katawhan nga gusto nga makakita sa kahayag magpahayag. Pero ang mga tawo pod nga dili gustong makakita sa kahayag sumutago pod ngadto sa kangitngit. Mao nang dili pod nato makita ang tinuod nga kahayag sa adlaw. Mao ning usa ka dakong pangutana, asa man ang kahiusahan sa mga katawhan sa tinuod nga kamatuoran. Muning kining ato karong pagpalihag sa mga manulunda sa kahayag, nagapadayag og kamatuoran nga atong gitawag og tukma nga kamatuoran. Ug madayag ang kamatuoran pinagi sa buhat. Madayag ang buhat nga dunay kamatuoran ug duna poy tinuod nga pagkaamgo. Sa tinuod pod nga kahayag nga gikan sa tinuod nga kahitasan or labaw nga makagagahom. Kay gisulti man diha sa 1 Timoteo 4:1 nga gitinaw sa balaang espiritu nga sa kaulahiaing panahon daghan ang mahimulag tungod sa mga pagtagad sa mga dili mayong espiritu o sa mga daotang espiritu or sa mga tuluuhan sa yawa. Mao ning unsa may gipasabot niini ang ato ang gitawag og pagmataragayod ngadto sa tinuod nga kamatuoran nga mao pod ang atong pagkaamgo sa tinuod nga kinaadman. Ang kinaadman nga gitawag natong espirituhanong salabutan kay ang tawhanong salabutan dili man arang takos o yamot nga makaapas sa espirituhanong kamatuoran.
Maring atong paghisgot-hisgot karon tukma nga kamatuoran nga kita giayo pinaagi sa gahom sa kitasan diha tungod sa iyahang mga manulunda nga gipadala aron sa pagtabang karon sa pagtambal sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Manang before ta mo padayon atong pamation si kamatuorang Rosenhurst kay duna katay importante kay karon nga duna kitay importante kayo karon nga bisita nga ilagayod nga gihaguan nga muanhi karon aron sa pagpaambit pod sa ilahang mga nasinati nga bendisyon nga gikan sa gahom sa kahitasan. Salamat si Emperor Amstrom 172. Mga kaigsuunan o mga suking tigpaminaw, andama na ang inyong mga tubig kay pipila kagutlo gikan karon magsugod na ang Divine Healing Transmission ni GM Peram Salom 172. For the sake sa mga patients sa the Carcar Nature Healing in Abroad, following this Divine Healing Transmission of the angels on light ships, here is your instruction. Prepare a clean water. GM Peram Salom 172 will include in his healing transmission the blessings of such waters to let that waters become a healing water that can energize the body and can cleanse up the negative energies of the body. Then wait for a few minutes that the divine healing transmission will start. Okay, atong paminaw ng atong usa ka bisita karon nga mopaambit sa iyang kasinatian, sa iyang pagkakaton sa atong hilot ug sa panambal pinaagi sa mga manulunda sa kahayag. Mayong buntag, Brad. Mayong buntag na sinil. O akong paambit ako sa akong kinabuhi ko ang pagkadiskasya ako sa motor. Ako pasalamat ako sa manulunda sa kahayag nga iya kong gi safety sa wala ko naunsa sa pagkadiskasya og moralas ako gibutang sa kasada o man ibarog ko. Pasalamat ako nga nasug ko sa dugukan. Okay, daghang salamat, Brad. Daghang salamat sa gahom sa mga manulunda sa kahayag, sa gahom sa kahitasan. Unya, isulti ay imuhang address, Brad, kay dunay mga mangita sa imo, kanimo, mangita sa imuha, gustong magpahilot. Among address sa Buhisan, Cebu City. Og may mangita nako. Nara ko sa Buhisan, ako nga Danilo Largo. Okay, daghang salamat. Mao kato si Danilo Largo sa Buhisan, Cebu City. Ni paambit og ni pamatuod sa iyahang kasinatian, sa iyahang mga kliyente sa hilot, sa iyahang mga kliyente nga nagpatambal pinaagi sa gahom sa manulunda sa kahayag. Pasalamat ko sa kong bata nga ang iyang agtang nalubyok niya, operahan na nagisiya, nagluwan sa dugo, bayad ta 30,000 pero gipainom ako sa lana, naayo ra siya kay ang iyang agtang nabalik ramang gyud. Pasalamat sa ko sa dugo sa lana og GM. Nabalik lang sa iyang agtang sa normal na. Wala na malubyok. Katosan dito sa Bohol akong gitabangan, nagpasalamat lang po siya kay naayon na sa slana, nagiyaw na siya baboy kay maayo naman ko niyang lawas. Nahitabo niya atong Martes, no, atong semana. Morning ato ang pasalamat nga to sa gahom sa kahitasan nga ug dili pagtungod sa gahom sa kahitasan tiaw mo na 30,000 day bayranan sa magpa-opera lang sa agtang nga nalubyok kay tungod sa disgrasya unya pinagi sa gahom sa mga manulunda natabangan mo nang ato ang magpasalamat kita nga to sa gahom sa kahitasan nga kining ato ang mga pagsangpit pinagi sa gahom sa mga manulunda gidungog sa Ginoo sa makagagahom mga ato ang mga pangalyupo nga kita pagaluwason sa ato ang mga kalisdanan, pagaluwason sa mga disgrasya, buligan sa atong mga pangindahay o mga paningkamot sa kinabuhi. Ano nga ako ang pasabot ngadto sa tanang mga kaigsuunan nga kining ato ang mga kalihukan karon bisan pa gani ang ato ang mga kaigsuunan nga gikan sa gawas sa nasod na interesado man nining atong mga activities kay ilang nakita nga kini makahatag dakong kaayuhan sa ila pong mga ipangita sa ilang kinabuhi. Just like to one of our friends from Hong Kong that not only joining the group, not only interested of this phenomenon, but even up to the point that he really joining these activities of the actual life contacts and connections. So we will also listen to what he experienced with us. Then his name is Stephen Pang from Hong Kong. So
Seven, what is your experience in these activities of the actual lightship contacts and connections of the Angels of Supreme Light? Hello, my name is Stephen Fong. Speaking about experience with the lightships, I must say it's the most wonderful thing in my life. It began in last year when I was with the group in Carcar. They brought me there, and I have actual sightings of the lightships. I saw quite a few of them each night. I stayed there for about 5 nights, and every night I can see the lightships appear in the skies. They have a specific time that is from 4 a.m. to 6 a.m. and in the evening at around 6 p.m. to 8 p.m. Every time there are lightships appear. Some are brighter, some are not so bright, some travel in a straight direction, and some have directions not straight, but sometimes will blinks up and sometimes turns back. So you can see it is not of something of a meteorite in nature that I first misunderstood, but it is something of a intelligent, a wisdom being, and they use the term super light angels. And now I can also relate to that, because after the sighting, the lightships appears as you would want to call them. If you wish them to appear, you can call upon them and they will appear. And when they appear, they will have a kind of energies sent to you, and that is very amazing. Thank you. Our brother from Hong Kong. So he testified what he witnessed of this Angels Lightship contacts and connection. Okay, Stephen Fang, people are calling these activities as cult activities, and they think that what we are talking about, Angels of Supreme Light, are just satellite. Do you think that they are, what you see in these activities of the Angels Lightship contacts and connections are satellites? No, I don't think so. I don't think these are satellites, or they are some meteorites in nature, in the present in the atmosphere. They are in fact wisdom beings. Why I would say that? Because in my life I have a long pursuit of spirituality. I do know that in many ancient texts, such as Confucianism, Taoism, and Buddhism, even in the text in India, Bhagavad Gita, they have long talked about light ships, beings from the stars. I believe that once upon a time, when the saints were upon the surface of this earth, they did pass down to us the knowledge and the wisdom we need to transform ourselves and to transform our mother planet. But now this knowledge is lost. We can only find that the fragments in the ancient texts. But right now, I believe that we can find them easily, because my master, Param Solom, is giving it to us. It's so plain and simple. It's presented in the form of art of life. And all the wisdom or the knowledge is present there. There is so much resemblance with the knowledge that I have in my ancient Chinese culture. But now, of course, they are lost. So sorry to hear that, to say that. But it's okay. But what has gone is gone. What is lost is lost. But right now, we can just to reach out to accept it and to do it, because this knowledge and wisdom to transform us is back to us again.
And it is my sincere wish here to call upon everybody to accept what is given us by the higher realm, the angels of supreme light. Accept it and do it. Thank you. Kini atong usa ka igsuon nga dili lang nagatuon og mga material, mga butang. Gani ang iha pong gisulti nga mahitungod sa iyahang mga background, sa iyahang mga pang-adlaw-adlaw nga mga koneksyon kadto sa ilaha. Wala nakahatag o babag sa ihang mga spiritual activities. So, Seven Frank, what are your activities in your place? Then the reasons also that you join the activities of the actual lightship contacts and connections. Then are you working also in your country? Then at the same time also searching for spiritual enlightenment or spiritual truth? I've been a seeker of spiritual enlightenment for many years. Back in some 30 or 40 years, we do have some very enlightened masters in Hong Kong, but sad to say that it is no longer here. What is needed in spiritualism, I consider that it must have the wisdom of the ancients. And secondly, the techniques that are presented to us from the higher realms, from the light angels. And thirdly, we must also have the knowledge of our present life on earth, how to cultivate them and how to practice them and merge them all together in the transformation from ordinary human to a higher state of consciousness. These are all required. In the past, I have had many experience in going the esoteric way, such as the practice of Zen. In the practice of Zen, one requires to be enlightened. To achieve enlightenment is a very basic requirement, because only when you realize yourself, then you can progress and promote onto a higher attainment. But that only will pertains to the physical body. As far as the spiritual body, the energetic side of us, we have to practice more with suitable tactics. And these tactics you may find in Taoism. But the real Taoism and the real Confucianism, they are all about spirituality, all about attaining to higher enlightenment. But now this knowledge is lost. It cannot be found. Even those skills to promote you to a higher consciousness is not available. But right now, using the techniques given to us in the Art of Life by the Supreme Light Angels, we can easily achieve that. We can raise our vibrations, so to say. We can raise our consciousness. We can transform our physical body. We can transform our energy body and higher bodies. And also, with the ancient knowledge and the knowledge we hear on earth, we can cultivate our personality. Together, we can combine all of them and to achieve a higher stage of enlightenment. And that is required from us at this very specific time. Thank you. Okay, so it is a great pleasure to be with us, Mr. Steve Fang. Then, if you have something to, because Cebuano people are not only in the Cebuano or Visayan region, but as well as also people in Mindanao and Luzon, and all friends, brothers and sisters also are listening and following
the revelations of the angels of the supreme light, are listening with this angels revelation. So you should also give your message to all of them before we end up with this program. It is my sincere wish that everybody would practice the Art of Life 1 to 72 and follow the teachings of Master Param Solom. Because in all my life, I have studied the ancient texts and the contemporary New Age knowledge, but none I could find that revel with Master Param Solom. His teachings is so clear, so precise, and it's not something we can easily found, not just in those ancient texts, but it is something suitable for this time, for this transformation time. It is very important to know his teachings and to do the art of life. That's all the advice I can give you. Thank you. Akong balikon, unsa may atoan di ay kahiusahan. Kay karon nagkadaiya ang mga pagtuo sa tao, nga gani dinhi sa pagtuo mapuy hinungdanan nga ang mga tao karon dili na magasinabot. Daghan na kayong kagubot karon sa kalibutan tungod sa nagkadaiyang mga prinsipyo nga pulos kamatuoran. Ang akong pangutana, unsa may klaseng kamatuoran nga atong kahiusahan sa tinuod yod nga kahapsay, kalinaw, ug labaw sa tanan, kaluwasan. Manang antubang ni ana, ang atoang pagkaamgo sa tinuod nga gugma sa kinabuhi ug sa kinaiyahan diha sa tinuod nga pagkaabli sa atong espirituhanon nga salabutan kay sugo man sa kaytas-an nga anak pagmaalamon. Mao kanay gisulti sa kasulatan sa Proverbs 27 verse 11, "My son, be wise." Anak pagmaalamon. Mao na siya nga sa pagmaalamon maabli ang ato ang salabutang espiritual. So kita magalakaw sa tinuod nga hayag sa kamatuoran. Dili na to makit-an ngadto sa nagkalain-laing mga dapit sa kalibutan ug wala ang atong pagkaabli sa salabutang espiritual. Mao dinhi sa pagparehag sa mga manulunda sa kahayag, makita ang kamatuoran. Mao nang giingon, iyahat ninyo inyuhang mga mata ug ihangad ang inyuhang mga ulo. Mao nay pagkasulti sa kasulatan kay ang kamatuoran makita madayag sa pagpadayag na karon sa mga manulunda sa kahayag. Okay, kamatuoran Eliezer. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Alang sa inyong reservation, tawag lang sa 232-5196. 232-5196 o sa atong cellphone number 0905-697-4393. 0905-697-4393 o kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Kining ato ang pagtulunan nga hilot, wala na to gihikaw nga to sa tanang gustong magkat-on o hilot. Mao na nga karong panahon nga ang ato ang kalibutan dili tanan mo ay swertihon sa pagpangitag trabaho. May pod nga magkat-on tag technicalities, mga technical nga mga abilidad kay magamit nato sa tong kaugalingon nga magamit pod nato sa panahon nga dunay manginahanglan. Mo nga ato ang mga kaigsuonan kini karon ang pagpadayag sa tinuod nga kamatuoran nga atong ibalanse ang physical ug ang spiritual. Manaog mo niya ang akong topic mahitungod sa mga pagtulon ang spiritual. Unya kay daghan man kayo mga kaigsuonan nga nagalibog sa pagtulon ang spiritual, makaayo ba kani dili ba kani makaayo? Kining mga balaang pulong nga atong gitiner or inyong gitiner, makaayo ba kani or makaut-ut ba kani? Mo nga ato nang tubangon bisag unsang mga pangutana na unya may kalambigitan lang sa pang-espiritual nga mga butang. Mana ato ipaambit ang ato ang mga kahibalo, mga giya nga gikan sa mga manulunda sa kahayag ngadto sa tanang mga tao nga gustong magpakisayod sa tinuod nga kamatuoran. Karon niabot na ang oras nga kita maghiusa ngadto sa pinakataas nga Dios. Karon magsugod ang ato ang divine healing transmission. Ibutang ang inyong walang kamot sa dugo o ipiyong ang inyong mga mata. Ang inyong tuong kamot iisa sa kahitas. Sa ngalan sa gahom sa kahitas. Ang tanang mga tao nga likunik,
Ining atong divine healing transmission karon makadawat og divine healing connection pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-aabli sa imong kasing-kasing ug salabutan makadawat og divine healing sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit sa lawas mamaayo, ang tanang klaseng mga problema sa kinabuhi mahatagan ug kasulbaran sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang mga may balatian mamaayo, ang tanang mga may problema sa kinabuhi mahatagan ug kasulbaran sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit nga may negatibong koneksyon mahindua, tanang klaseng mga sakit nga nakahatag og kahasol sa lawas ug kalag sa tao mamaayo sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Pinaagi sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aabli sa imuhang kasing-kasing mamaayo. O karon ako usab nga gipanalanginan ang inyuhang mga tubig. Aron ang inyuhang mga tubig mahimo kining tambal nga makaayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag, ikaw nga nag-aandam og tubig. Ang inyuhang tubig karon panalanginan sa gahom sa kahitasan, aron ang inyuhang tubig mahimo kining tambal nga muayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang inyuhang mga tubig mamahimong tambal. O karon ang inyuhang tubig makaayo na. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, let us start with our divine healing transmission of the angels of Supreme Light Union. Put your left hand at your heart center and raise your right hand to the heavens. By the power of the angels of the Supreme Light, all people connecting with this divine healing transmission will receive a healing connection from the angels of the Supreme Light. All illnesses, all problems in life will be healed. All illnesses will be healed. All problems in life will be healed by the power of the angels of Supreme Light. All people connecting with this divine healing transmission will be healed. Now let us also bless your waters by the power of the angels of Supreme Light. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. Now your water is energized. You can drink your water. O karon ang ato ang mga kaigsuunan nga nakadawat na sa mga bendisyon o sa mga panalangin sa mga manulunda sa kahayag sa atong divine healing transmission. Atong gipasalamatan sa kinasing-kasing gayod ang gahom sa kahitasan nga kita giayo o gidungog sa atong mga paghangyo nga luwason sa atong mga sakit sa lawas. Ug para pud sa mga kaigsuonan nga gusto nga makaangkon sa lana, ang lana makahatag og proteksyon sa lawas against the negative energies. Kay gipanalanginan man kini o gibalaan man kini sa gahom sa mga manulunda. Mo ni og ang ato ang kasing-kasing magatuo ang gahom sa kahitasan nagauban kanato. So pangitaa lang ninyo ang ato ang mga paningkamot lang mo nga makaangkon pod sa ato ang gitawag og lana nga gibalaan sa gahom sa mga manulunda sa kahayag sa atong mga panamilit. Ug sa ngalan sa atong technician nga si Engineer Chris Raimonde ug si Engineer Marciano Lapas sa transmitter side, kini si Kamaturang Elisir, maayong buntag. Ug kini si Kamaturang Roslyn Hearns, maayong buntag ug maayong pagpanikay sikat. Okay, si Piram Solom 172, maayong buntag.